Yun, what's up mga amigos? So for this vlog this is a continuation of the last part video of Exploring Maykahoyan Island. So that was from Bohol. So mga siya ay part 2 mga amigos. So akong i-continue kay medyo taas ang mong video kay sa unang part sa video wala to nang ligo. So karon ako na i-appeal ang part sa video nga nang ligo mi. So medyo malas na mining time kay hunas nya lubog ang dagat. So keep watching mga amigos. Mauni sila yung mga tag-iya sa Maykahoyan. Sa bawah. Oh. Ini kenca. Hati ato kas marawi pre. Kita na TV ana. Tadi kontra to. Kita kontra na marul ka tong wa ka maduaro. Harap to pilih sa. Tunggu to. Gas ya. Gas. So nagsugba pa mirog isda mga amigos. So nag-abot mi sa among mga silingan taga Undol Lasad. Si Aris, si Malo, si Tupi o si Pugalo. Di ka na sila namukot. Jiri ba? Jiri nga agar. Tuloy na. Mo ni Hugaw. kalabos. Kalabos may kahoyan. Hugaw. Nindot ka dyan. Ay, gusto nga yun. Ate na. Jadi tumbal. Bantuan. Di sini tapon mo sini. Mauni Maykahoyan, walay nagpuyo. Pero pwede pod kaliguan nila siya kayo kaliguan kay ang dagat tinaw then na dool pod sa mga napoy kanang mga balay napoy mga payag sa una gipuy-an ni pero sa kanang murag wala kaagwanta kay layo kayo ang kanang kuanag tubig. So mao to i-abandon na ni diri. I-abandon nila. Wala na kanang nag-maintenance ani. So kuha na siya kayo sagbot.
karon dami karon sa hunasan kay hunas. Hunas ang isla. Para wala mga usa ka pa kapan ba? Mga duha. Gogs. Ana ta sa kanang lamay ito kasi kay makita og lam dito sa. Dito ba lamay sa? Ha? Nga. Nga may tagtarisaw. Nami diri sa dagat. nangaligom mi diri sa laom. Karon na silinis pugalog si Malo de Lesilio, galag pula og tuba. Ang problema ni nila, musawom sila sa malalim ng takot. Dito sila kay nay na masulay dia. Kisalom nila. Yun amaw. Nag-amaw na nagdalag pa to, nagbunong-buno na. Si Malo nagdagan. Basket player. So give me the motion, give me that
On the avenue of your heart, I broke down, we fell apart again. So give me devotion, give me that smile at least. Give me devotion, it's harder to stay than to leave. So enough of me. It's not so bad, but the more I see, abandon all your home. This new world is your home. I like it, I like it here. So guys, madaw namin muli. Ganun sa man namin pagaligo. Yan. Maykahoyan Island. Bili kayo dakong dagat. So, see you to the next video. Bahala eh. Patulong namin sa among manguli na kami dito sa Bohol. Sa Undol. So give me devotion, give me that smile at least. Give me devotion, it's harder to stay than to leave. So pauwi na kami, daan kami ron sa barko. Daan kami ron sa bangka. Bangka naman, pangkot. So pa doon namin ron sa Undol. Saya ako kauban. Enough Saya of kita me. na. It's not so bad, but the more. One shot, two shots, I'm drunk. Who's not? I just wanna make you feel alive.